Sa gilaumang shutdown sa Philippine airspace sa Ninoy Aquino International Airport karong May 17, mga airports sa Mindanao nangandam na. Hinoon dili kaayo apektado ang pipila ka mga airports sa isla sumala sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Ani ang hiniusang report ni Kent Abrigana ug Efren Mamak. Magpahigayon og 6-hour shutdown ang Ninoy Aquino International Airport sa Philippine airspace karong May 17. Kini alang sa ipahigayong maintenance sa ilang air traffic management system o ATMS aron i-repair ang ilang automatic voltage regulator kun AVR, pulihan ang UPS ug ang pag-upgrade sa ilang power supply. Kini matud pa aron malikayan ang mga aberya susama sa nahitabong airspace shutdown niadtong pag-umtuig. Busa, gibana ba na ang anaa sa kapin 20,000 kapasahero o anaa sa 150 ka flights ang posibleng maapektuhan sa maong maintenance. Lakip na ang ubang flights sa Davao International Airport. The latest that I received was that the notice to airmen will be adjusted, no? Shortened na siya. We have around 8, if I'm not mistaken, around 8 flights, no, that operates early hours. But from 2 a.m. to 4 a.m. on a Monday, I think we are looking at around 2 flights only. So, and then sa kaduol sa ilang schedule manggod, we expect that no flight cancellations will ever happen. Apan wala usag ni rekomenda sa CAAP Davao nga magpa-rebook ang mga dunay flights sa May 17. If nakabook na sila this early, kung katong sa May 17, no, doon na sila yung flight, if they already made arrangements with katong sa airline of choice nila to work closely and coordinate closely, monitor their flights, no. Samtang gibutyag usab sa CAAP Davao nga doon na sila yung mga contingency plan sanglit posibleng doon na yung mahitabong aberya sa Davao International Airport nga susama sa NAIA Terminal 3 ni atong May 3. Katong nahitabo sa NAIA is likely to happen here. Ma-assure nato nga ang mga critical facilities nato would be energized. But we have an instruction from our top management in CAAP and coming from the Department of Transportation na to work towards nga ma-sufficiently ma-supply namo ang energy requirements sa passenger terminal building. Gibutyag sa CAAP Region 9 nga dili maapektuhan ang flight operation sa Zamboanga International Airport atol sa shutdown. So dun po sa Air Traffic Management Center, yung uninterruptible power supply, hindi ko alam kung papalitan or basta makaroon po ng maintenance work na they will shut down siguro May 17, that's from midnight to 6 a.m. Which in on our part sa Zamboanga hindi po siya apektado. Kasi ang hours of operation ng Zamboanga is from sunrise to sunset, which is most likely 6 a.m. to 6 p.m. lang. Dugang sab sa CAAP Region 9 nga wala pa kunoy balita nga adunay cancellations or rebooking nga nahitabo sa maong adlaw gikan sa mga airlines. Kung meron man mangyari siguro, it will be delayed lang ang flight nila. But definitely there will be a flight. And for that part, sa mga airlines, wala pa akong narinig na may cancellation sila ng flights. So, dito sa Buang, business as usual. Sa General Santos City, wala say apektado nga flight atol sa temporaryo nga ipatumang shutdown Philippine airspace karong May 17. Sumala sa pamunuan sa General Santos Airport, kinisanglit sa hapon pa ang unang flight nila ni Anang Tungura. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana. Para sa One, Mindanao.